Kining kapistahan sa Mayong Magbalantay kaniadto sa bata pa ko in my elementary days. The first other prayers that I learned, other than Our Father, Hail Mary, I believe in God, the basics of our prayers, usa sa akong mga nakatunan. I think I was around 11 years old at that time, in grade 5, that I learned to memorize Psalm 23, Jesus, the Good Shepherd, Salmo sa Mayong Magbalantay. I memorized it in Bisaya, I memorized it in Tagalog, and I memorized it in English. Tungod kay para kanako, the image of the Good Shepherd is really the perfect image of the loving God who comes into this world and continue to nurture and care for us. So maunang ang imahen sa Good Shepherd up to this moment, maunang akong daganan sa kanunay kung na ako'y mga kalibog, mga kahadlog, na ako'y bation na dili maayo sa akong paglakaw. And until that time that Don Moen, the famous evangelist, preacher, and singer, composed that song, You Made Me Like Pasture, something like that, na-memorize na akong kantahan. So, from time to time, whenever I go on a travel, by boat, by air, by land, I always sing that song, hum that song in my heart and in my mind. Because I know that I have a good shepherd who continued to protect and guide me wherever I go. Kining imahin ni Kristo, mga igsuon, sa usa ka maayong magbalantay. Not only last night that I reflected upon nganong karnero gihatag kanato sa Dios, ang iyang pagtan-aw kanato like a sheep, and He is the shepherd. Jesus is the good shepherd. While I was thinking and reading and researching some of these things about sheep, these are some of the realities that I found out in the lives of the sheep, no? Ang mga karnero. Ang mga karnero are not intelligent animals. Dili sila mga bright animals. Not like the dogs that you can train them, or cats or others. Ang mentality sa mga karnero, ubos-ubos sa usa ka baboy, no? Sa mga pig. But can be trained. Pero ubos lang yun ang ilang intelligence. Tao pa ni murag low IQ or ubos pa yun ang iyang IQ. Sheep are not good in directions. That's why they need a shepherd. Pero ang ilang sundon nga shepherd nga tingog usa ra gyud kabuok tungod kay mo register tunggan. They are not good in directions, but if someone is leading them, but if a shepherd would lead them where to go, and especially if they hear the voice of the shepherd, they will immediately follow. Ang mga karnero are known to be weak animals. That's why dili na sila kanang dali-dali nga makaambak sa tag-as ng mga lugar. Kay dali ra nga mabalian o mapiang ang ilang mga tiil. They are not like the goats nga lig-on o niya abdig ang mga karne animals. I was really wondering last night, kanong dili magyud ang gipakita sa Ginoo kanato nga imaheng mga kabayo, horses, probably camels, probably rams, probably cows. But the image of the sheep would somehow tell us who we are sa atong pagka-tao in our humanity. Sheep becomes restless, especially kung gutomon sila, and especially kung paakon sila sa kanang mga creatures, mga bugs nga diha sa ilang den, no? Kanang ilang murag pen. They cannot go up on their own. Somebody has to lead them, to guide them, so that they can go up on the heights.
pagsaka padulong. That's why kung ang mga kanang pundok sa mga karnero naaragid na sa patag, because they are, kung sa tao pa, they have fear of heights, no? Kay mahadlok man sila nga mahulog tungod lagi kay weak man ang ilang kahimtang. So they need a shepherd's voice, and they must be led to the grass for them to eat, and they remain dirty until someone cleans them. So hugaw gila sila, kung umuduol pa ka sa ilaha, baho sad ang mga karnero. But mind you, sheep are very precious. Tungod kay ang karne sa karnero, lamb meat, is very delicious. Lami kayo ang karne sa karnero. Baho man doon siya, pero ang iyang karne, lami kayo, no? Maunang, if we try to reflect on Jesus being the Good Shepherd, nganong nahimo siyang maayong magbalantay, in the Gospel, Jesus was telling nga siya mao ang pultahan, the gateway. Tungod kay ang usa ka shepherd, mauban gid na siya kanunay diha sa iyang mga karnero. Shepherds are known to be nomadic because they transfer from one place to another. He sleeps together with the sheep because he wanted to protect them from wolves, from thieves. Tungod kay ang mga sheep dili man lagi kasaligan, mga huyang man kaayo. That's why he has to be on the guard, and especially he has to be on the door of the dili man siguro kanang dako kaayo nga kanang kulungan. Ang kulungan nga pwedeng mahimo during the time of Jesus was only made of stones, probably kutob lang sa hawak, nga aron lang dili sila makaambak. Tama na sa ilaha, okay na sa ilaha. But the shepherd has to be on the door for him to protect the sheep, aron dili sila makagawas gyud. So ingana ka protective ang mga shepherd. And if somebody would call the sheep, dili sad na sila basta-basta mukuyog, kay lagi ang ma-register sa ilang memory, sa ilang hearing, is only the voice of the shepherd. That's why the voice of the shepherd is very important for the sheep. So kung ato ning tan-awon mga igsuon, ang pagkamaayong magbalantay ni Kristo, ang iyang pagka-good shepherd was really something that is amazing. He was even introducing himself that he is the Lamb of God, identifying himself that he was one of us, Lamb of God. If we are sheep, Jesus was also identifying himself as the Lamb of God. He was together with us. Siya usab ka nato, except for sin, except lang sa sala. Jesus also laughed, Jesus also cried, Jesus also died. Nikaon sa si Kristo, niinom sa si Kristo, naglipay-lipay sa si Kristo. He was very much with us in his lifetime, except for one thing, nga wala siya magpakasala. But you see, this good shepherd, kining Kristo nga gikan sa Dios Amahan, who laid down his life for his sheep. His life on earth was something very amazing, that he is willing to take good care, look and protect his shepherds, kita nga iyang mga karnero. The origin of Jesus the Good Shepherd is in the book of John, chapter 10, that we are reading at the moment. In his own words, Jesus tells us in John chapter 10 verse 11, I am the good shepherd. The good shepherd laid down his life for his sheep. In John chapter 10 verse 14 to 15, he followed these words, I am the good shepherd. I know my sheep, and they know me, just as my Father knows me, and I know my Father, and I lay down my life for my sheep. Meaning to say,
if we would identify and look up to Jesus being the Good Shepherd, His believers just as the shepherds were to their livestock at the moment. No? Kita sa atong panahon karon. A shepherd tended his flock day and night. And we know that. He would gather the sheep into the sheepfold for their protection. The sheepfold was a pen, a cave, or an area backed by a stone walls. Since there were no doors, the shepherd himself would often sleep or sit in the opening, ready to guard his sheep from any harm or any danger. Jesus is that loving protector and caretaker of his flock. In Ezekiel chapter 34, it was foretold to the Messiah, who would, like a true sheep, come to caringly keep God's people. It was a loving message of the coming of Christ, Jesus being the Good Shepherd. In the Gospel of today, it tells us how thieves and wolves come to destroy the sheep, but the Good Shepherd is there to save them. These verses tells us that though Satan comes to steal, kill, and destroy God's people, Jesus is there to protect, to love, and save us from destruction, giving us eternal life, who was and who is completely committed to us, even to his own death and resurrection. Jesus is the Good Shepherd who laid down his physical life for you and for me. And the purpose of Jesus being the Good Shepherd is to give life and to protect from our own destruction. That's why He came into this world to save us from the misery of our sins. Giluwas na ni Kristo gikan sa atong mga sala. To save humanity and to protect us from this destruction brought about by sin through Satan. And we may be asking ourselves, you may be asking yourselves, why Jesus needed to give His life for our protection. Nga naman kaha, bakit kaya? Tungod kay nakasala man ta. We all have sinned. By our sin, we are lost to eternal life of God. We will not enter heaven if we don't accept Jesus, the Good Shepherd. Jesus' blood was shed as payment for our sins, but He was resurrected and He lives as our shepherd up until these days. When we accept this gift from Jesus, we believe that He did for us, we are saved from paying the debt ourselves. St. Paul was telling to the Romans in chapter 6, verse 23, he says, "For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord." In John chapter 6, Jesus said, "I am the true bread coming from heaven, and this true bread of God is the one who comes down from heaven and gives life to the world." Jesus, the Good Shepherd, not only saved us from the misery of our sinful state, but He also gives life. Mauna, karon sa atong kahimtang sa kalibutan, we ask ourselves, am I life to humanity? Am I also giving life even to those people around me? Am I also giving life to other creatures that God entrusted to us for our care? Am I giving life to this universe? Naghatag na taong kinabuhi, dinhi niining maong manindot nga kalibutan. Let us try to reflect on that. Because Jesus being the Good Shepherd, He has protected, He has cared so much for us and given us life. And what about you? Being the sheep of God, being God's love, have you given life to the world? O base ng imong gihatag sa imong pamilya, sa imong panimalay, sa kalibutan, pulos lang problema o kasakit? Then there must be something wrong. We cling to Jesus, we come to Jesus so that we may be perfect in His eyes.
Today, we also celebrate the day to pray for our religious priests, clergies, and nuns. The day to pray for vocations. We pray especially for the sanctification and holiness of every servant of God who dedicated their lives, especially our priests, our nuns, our bishops, and our Pope, that we may be holy and be sanctified in the Church of God, that we may be served with all our heart and listen especially to the voice of our Master. Amen. Manindo kita atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagato ako kang Jesucristo yang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong. Miadto siya sa nangamatay. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa tay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kita uban sa dakong pagsalig kang Jesus, ang maayong magbalantay tungod kay nagatiman siya sa mga panginahanglan sa tanan nga misunod kaniya. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, maayong magbalantay dungga kami. Maayong magbalantay dungga kami. Nga si Kristo ang labang pari, magtultol sa tanang katawan sa Dios diha sa mapaubsanong pangalagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Nga si Kristo ang nag-antos nga sulugoon, magligon unta sa mga opisyalis nga anaa sa panggamhanan diha sa paglihok sa ilang tahas, ilabi na niining panahon sa COVID-19. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Nga si Kristo ang dalan sa kamatuoran o kinabuhi, mag-alimta sa mga masakiton ug maghupay sa mga naguol. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Nga si Kristo ang pan sa kinabuhi, magbusog unta sa gigutom ug giuhaw, sa kahulugan sa kinabuhi, ingon man nga walay trabaho ug ang mga nag-antos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Nga si Kristo ang maayong magbalantay, manalipod sa tanan mga nagpuyo sa hulga, sa kabangis, sa kakabos, sa kasakit, ug manalipod sa tanang frontliners niining panahon sa epidemya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Nga si Kristo ang atong punuan, manalangin sa atong mga pamilya, maghatag kanatog maayong panglawas, o maghatag sa atong mga panginahanglanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Nga si Kristo ang haring madaugon, magdala na sa mga nangamatay ngadto sa langit ng gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. We pray in a special way alang sa atong Santo Papa, mga kardinal, obispuhan, mga kaparian, mga dayosesano ug mga relihiyoso nga unta magpabilin ug magpuyo diha sa kinabuhi nga pagkabalaan. We pray in a special way for the holiness of all the priests all over the world, that they may continue to follow and listen to the voice of Jesus, the Good Shepherd, and lead the flock in going back to the Father's fold. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Itugot Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo. Nga'yo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Napay na nagmula sa butirang trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inuming nagbibigay lakas. Ngunit natanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo. Nga'yo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Mga igsoon, pagampo kamura ng ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaigong paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi nining mga misteryo sa Pasko, aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa Pagkabanhaw, magmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong espiritu ng pagsantos sa inyong mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa upan, may pasalamat kanimo, mipikas umihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinunan o mingon. Dawata kini o panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Sa krus mo at pagkabuhay, kami tinubos mong tunay. Buong Jesus, naming mahal, iligtas mo kami kanan. Buong Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Antonieto nga among obispo ug sa tanang mga pari. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amay kaong daygon ug amay kaong himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong hinigugmang anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong langit mga amahan, gamiton ta mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang imong hikarian
pason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagdang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw, kay usa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa Atong kanimo. ipakita ang atong panaginig sa unay. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero sa Diyos nga nagawagdan sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Agnus Dei qui tulis, Ika-Upat, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Mga igsuon, kini mao sa Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa iyang gugma. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, panipamulong mo lamang mamayo ko. Ang Ginoo akong magbalangkay, wala na'y magmagulang pagkanako. Sa lulaw sipsipanan, iyakong gidala, sa tubig na malinaw, ihupay kingkalan. Sa matarong nga dalan, iyang kipalakat, matinod anon siya sa iyang saan. Ug bisan mutabon ang landong sa kamatayon, wa ako'y kahalukan, kay anaa siya. Sa kanunay, iya kong gibusog, taliwana sa akong mga kaaway. Buhong sa panalangin, sa adlaw na tanan, magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa kahangturan. Magpuyo ako
Pagampo sa Espirituhanong Komunyon. O Jesus, nagato ako nga naa ka, buhi sa santos ng Eucharistia, na igugma ko kanimo labaw sa tanan, ug nangandoy nga mudawat kanimo, isip kalanon sa akong kalag. Tungod kay dili man ako makakalawat kanimo nining higayuna, sa personal nga paagi, nangamuyo ako nga magpuyo ka, sulod sa akong kasing-kasing, aron ako mahiusa kanimo kanunay, o gayaw gayud itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Umaayong magbalantay, patalingugi kaming imong panon, o gipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan, kaming mga karnero nga imong gitubos, pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Atong pangadjion ang orasyo emperata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo, nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok nining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, o nagiagom sa kadaghanan, nangalyupo kami sa imong grasya alang sa mga tao, nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus, nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy, kanila usab ng mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Matagan ta sila sa imong Dios ng lamdag, nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo San kami. Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Atong padayonon paghangyo ang atong mahal nga inahan, nga unta iya kitang ubanan, niining atong kahimtang karon sa kalibutan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahal nga Birhen Maria, sa kalinaw ug maayong pagbiyahe. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ug manalangin kanato o makagagahong nga Dios, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Natapos ng atong santos nga misa, atong bawnon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong buntag kaninyong tanan o maligayong piyesta sa maayong magbalantay. Umayuti kayo